Mabot na sa 78% ka mga PUJ ang nag-consolidate sa Central Visayas nunod sa pagkapupos na sa deadline karong Disyembre 31. Samtang mga drivers o operators apil na usab ang mga pasahero nabalaka sa posibleng epekto tungod sa ipatuman nga kabag-uhan sa naandang nga transportasyon. Sayra nato ang ilang panglantaw pinaagi sa akong report. Sa usa ka suok ka bahin sa Barangay Lahog, naabtan sa GMA Regional TV Balitang Bisdak kini mga traditional PUJ nga naglinya sa parking area. Nagpaabot sila silang turno nga maka-pick up og mga pasahero diin ang ilang biyahe padung sa mga bukirang barangay sa Dakbayan sa Sugbo. Tungod kay nihit ang ilang pasahero og layo pod ang ilang biyahe, kaduha ra gyud sila makatuyok sa pagpamasahero. Hinoon, igo-igo lang ang ilang kita apan gumikan sa consolidation kuno sa franchise ang kooperatiba na ang mupadagan sa mga PUJ. Mao kini ang ilang gikabalak-an nga mugamay na ang ilang kita kay imposibleng makabuot kuno nila ang ilang kuta. Sama ni General Labandero nga nagsugod isip driver sa TPUJ apan tungod sa paningkamot, nagkaangkon siya og kaugalingong duha ka unit nga mao'y gibuhi siyang pamilya. Bisan og na-consolidate na ang iyahang jeep apan nabalaka gyapon siya sa resulta nini. Mao na gingon nga lugi gyud kayo mi sa manlangan. Wala kay piskwela niya. May antay nindot ta kayo nga og mo cooperative lang sa coop, dili sila mag-manage, operator gyapon mag-manage. Si Rolando Carisa, taod-taod ng driver sa PUJ, may padayag nga piyungan na lang nila ang kabag-uhan sa ilang panginabuhi kay kung dili na makaya, posibleng mobalik na siya isip driver sa taxi aron mabuhi ug makapaeskwela sa iyang mga anak. Luoy kami labi na bonbon bukid niya mauli pa mi nga to. Maggasto pa mi plite. May man nga kining traditional sa ramong kuan sir kay bring home ni. Si John Alet, alauna sa hapon na, apan first trip pa padung sa bukid kay dugay nga napuno sa pasayro ang iyang gimanihong jeep. Sama sa kaubang mga driver ang iyang sentimiento nga suportado usab sa mga pasayro. Balaka sir kay unsa lay mo panginabuhian. Asal lang yan eh. Accessible po niya siya kay aside sa barato, mao po niya mong naanda jud sukad-sukad. Tagi patuman nga kabaguhan karon sa kamahanan, di lang ang mga driver, dili lang ang mga operator ang nabalaka sa epekto nini kundi apil na usab ang ilahang mga pasayro. Sa phone interview ni LTFRB7 Director Eduardo Montealto, kutob na lang yun sa Disyembre 31 ang deadline sa consolidation. Kadto mapakya sa pagtuman nini, ma-revoke ang ilahang prangkisa. Hinoon yatagan sila hangtod sa Enero 31 pag pamasahero aron dili kayo mabalda ang transportasyon. Atol usab niining panahon, sutaon sa LTFRB kung walay depekto ang consolidation application. After sa deadline, what will happen? As per Memorandum Circular 2023-051, din revoke nila ang mga prangkisa. Itong dili na yun wala na makonsolidate. I-impound na siya sa kuan dito sa impounding area sa LTO. Ngayon, kung jeep na siya, ang lukat na 50,000. Muna kini kami kay kung van na siya, van type kuan ba ya, kining 200,000. 78% o 10,578 units sa PUJ ang consolidated franchise sa Central Visayas o Gilauman nga mutaas pa matod ni Director Montealto. Doon na usay taghan ang pending application sa pagkakaroon. Hinoon gipasalig sa LTFRB nga mahuman ang pagproseso nini. Mamahimo gihapon nga makabiyahe ang mga nakaproseso og hatagan sila og provisional authority o special permit isip miyembro sa kooperatiba. Sa Sugbo lang adunay 4,500 ka mga TPUJ units diin kadaghanan ni consolidated na. Gimugatan sa LTFRB nga ang kabag-uhan nga gipatuman sa kabhanan alang usab sa kaayuhan sa katawhan nga luwas ang kinabuhi gikan sa peligro. Ang grupong Piston uban ang mga kaalyadong grupo ang padayong nangalyupo nga pamation sila sa kagamhanan. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.